Dati asa nga mila uli di. Pandamay ng mga tawanan ni uban-uban di dagat ba niya. Nauna asa na to karon? Pandamay ni paabot na to si April sa kuha dito ba. May ba kayo to mong pagkasabot ng mga ligo mig dagat. Uban-uban mo ning duwa gud ba? Kat kayo eh. Di pre, lubong ako pre. Ay, pagulat ako diha. Pasip mo na Ko ka paabot pod. Buhat ay pala. Dati dugaya pre si Chikoy no. O gani no, ganihar ta nagpaabot-abot diri ah. Ambot asa na Ako katotohanan. gidanhi. Ano na ko ilubong na lang ko diha. Di anak na lang mayo. Ayo pala bigluhag ba? Lubong na to. Ikaw naman nag-uyog gud na gud. Ayo pala bigluhag. Basta tarungar ko naglubong diha kay lamay kay sa tiil paminahon ba kay bugnaw kayo. Sus, ay nasi kuha di ako na bahala ni awa. Ako makalubong nimo di na jud ka kabarog nga ka. Ah, sige, bantay bitaw ha. Ay, alam ni, relax. Oy, ah. Ay, tila na aram din yung duha. Oh, naglubong-lubong ra pa yun. Tila di kayo eh. Uy, Mila, Lid! Pandamay! Sarap mo eh. Sa ka gitar lagi. Alangan! Kati pun dugaya ni mo naabot oy, gila ay na lang lubong na lang mi dire. Gani no. Ay, maguna-una, ang mo pod. Yari ka lang makaka. Ada ka gilisan. Maligo, maligo kita. Ay, ilisan ako. Ano ito sa kuwang pag? Ara dito. Ito, balik ko ninyo ta. Asa nang buga? Basig mapahamak ka butahan ha. Mangharana sa kang kon ba? Kang April. April? Oo. Mura jud ka kabalog gitar buang Ay, nga ka. sus, Kaya na wato nag-practice kabalog ko ani. tungo gani ng gitar ni. 7 ka oras. Kuha na kay nako. 7 ka oras. Oh! Kinadakong bot. Bot ka pod, bot, bot. Nagbinurit na po, Ano nagbinurit. sabay na ko? Kadali ram kay isa ra ka kanta tong kan. Katuon na kay kasi April karon. Oh, nagsabot pa mi nga maligo og dagat. Ay, nagsabot day mo. Oh, Asa ka dagat? dili ah, asa man di ay? Na siguro to sila sa unahan. Ah, tara, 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 tara. Sabot na makamo. Oh, Basta Asa mapahamak mo yan ha. Ay, mga kahuyan dito. oh. Tara sila dito. Kasi nagpaabot ko sila sa kuwata na. Tara, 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 tara. Bantay, mapahamak na po niya ha. Sige mo tagagis na buang nga ka ha. Kalami na sa relaxing. Uy, kadindot yun natin bang mood ni nani. Ay, ah. Ang ka, kuya. Uy, ganahan kay ko tarong nga kambag ha. Ay! Ay, kit, lain ba ato kit? Nakabantay ka sa mga ate kit. Naman ko sa layo, nalingkod. Ah, nari siya sa layo. Nagunsa man siya dito. Ikot ka nito, yari akayahay. Ah, sige. Unya ta tawaga og mangulay na ta. Kiya, Sa may sa ko, eh, wala may tarong kasabot. Unsa na orasa ron kay na ko diri nagulat. Diri ba to saging na nako na diri mi magkita. Oh, ano karon ba makanaabot? Ani mo duwa ko do mag naguna-una diri kadto ba na pagkauma naglubong-lubong. Lubong. Unsa man na magdadala? Unsa dadala mga gitar? Wala lang ko, ganun magkatakan dara gud ta. Hindi ka mo gitar. Kabalo. Oh, ba kay na? 7 days ra niya gipraktisan. Kantay, kantay, kantay. Ah, sige, try. Dali lang be. Unsa man ni? Ayaw po lagi pagsisayaw di amin. Ikuha Para ka. kuan ba para unsa man ka para kuan ang gani para sugton ka na unsa naman ka. Yang dating ba? Dapat kinahanglan maging nag dance move yun, dance move ba. Ikaw, ay! Puro ka bulong mo gitar. Ako pa inom di kabalo mo gitar. Bisa pag gitarahon ko ng bulbul mo, tingalang tag di na mga bugto. Grabe po nimo. Hilom diya. Otro po ka, magagayaga. Ayaw po pagsisayaw po. Tarong tarong nga po gitar po kay para klaro ang kanta ba. Okay, balik, balik ta kanta, balik ta. Di mo ba alam? Pataka. Unsa na itong intro day? Paminawang sa gitar ba? Sige. Pero nga po daw yung kanta oy para ganad ko maminaw. Tarong mo na lagi na ako. Tulungan. Ako sa intro ang kanta ha. Oh, sige, ikaw Pasig una. di mo kabalo Ikaw sa niyong una. kwan. Tarong nga. Na. Hindot hindot na hindot na. Sana all. Paminaw, paminaw. Dili. Ay, matukuha na ba? Sayo. Hindot na hindot na. Saba ba? Saba. Asman ko pasensya apan may utlana. Music. Saan ka sakit ako ang puso. Ang pagsagugma mo ay ako ulipo. Tarong nga ba? Sige. Sa ayaw. Awan, nayabag na noon ta. Yabag. Gitar rin. Gitar. Kamu mayabag ko, di man gud akong git. Yeah, busa, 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 busa. Tuyo ka ni, tuyo ka ni. Ayaw, tuyo ka. Manayaw kalimdi. Oh, ayabag lagi. Tuyok man gud ba isa Tuyo gihapon. Ito be, ang sabado ninyo be, gwapo na. ba yung to? Kiligon ang ta ko. Kiligon na unta. Kamu mong kung duwa ko. Di mo gutugon na. Gitar nimo ba tarong nga ba? Okay, one. Apa na yung kalimti ha? Pag one, two, three, go. Pamayaw. Ah, tanawa, tarong nga. One, two, three, four. Apa na yaw kalimti? Magawa bang taing Lalo wala Ikaw ako pagkasala. Wala na man klaro ni oy. Tubig uhaw kayo. Unsa man jud? Murag wala man jud may klaro diha oy. Muli na lang guro mo. Ala, ikat-ikat si ate. Sumbong ko si Kuya Be. Kuya, si ate. Ha? Si ate. Naunsa man ni mate? Naigat-igat. Agoy ka. Bantay lagi ni mo ate hon. Wala ha? Ayan. Totoo nito. Oh, sige. Tara, tara. Lahi na po ng kanta. Pusong bato. Okay na, okay na. Kabalo mo dili. Nindot na. Pusong bato, pusong bato. Okay na sa pusong bato. Kantahon ako. Sige, tarong na makaya na kanta. Tarong na kayo ni. Nindot ka na, friend. Kamagmaya na. Two, one, two, three, go! Nang ika'y ibigin ko, mundo ko'y biglang nagbago. Karon lang jud kay April ka. Kinsa ra buka ng lalaki nga giring-iring si mo. Nanimala naman sa'yo. Ba't ngayon iniwan mo? Nayabag man tong duha. Nanagan man noon. Siya pagtaka naman ka. Di mo alam dahil sa'yo, imong kuya bawtain. Di mo alam. Yung man ang bakwa mo, ikulitis ko na gud. Ikaw ba? Piyasa mo tong duha. Unsa man na ni kuya? Why?